gikan kang Francisco Mosqueda. Mag-ask lang ko, okay, Pastor, ang Ten Commandments ba is nawala pag-abot sa New Commandments? Bueno, daghang o kasabot aning word ng New Commandments ba? Ang ilang unahuna, ang New Commandments mo na ang higugmao ni mo, ang imong Diyos. Bueno, magbasa tag versikulo sa Biblia. Aron dili siya masabtan sa mga audience. Dirita sa Mateo 22, kang Jesus Christ nga pulong, mahitungod sa gugma. 22, versikulo 40, ngadto sa 40, okay? Sugod ta sa 36. Nagingon din eh, mingon siya magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. 37. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Og ang ikaduha, sulusama ra, nga mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kogalingon. Okay? Ug matod nila, kini siya gitawag og bag-ong sugo. Mudagan din sila sa Juan 13, versikulo 34. Kaya mamon ay gagamiton sa atong mga pinangga na duwala na yung sugo. Ay, ngun siya din eh, ako maghahatag kanyo bag-ong sugo na kinahanlan maghigugmaay kamo ang usa og usa. Maingon nga ako na higugma kaninyo. So, ang bag-o ko ng sugo, mauni ang gugma. Igsuon, ako nang ipasabot ang word nga bag o karon tuod-tuod. Pero tuguti ko, mabalik din sa Mateo 22 na sad. Ako mo ito gibasa nga unang sugo, ikaduhang sugo, gugma. Na pag-abot sa 40 ninyo siya, niinin duha ka mga sugo, nagasukad ang tibuok nga kasuguan o ang mga propeta. So sa ato pa, ang paghigugma sa imong silingan, paghigugma sa imong Dios, gikan pagyud na kaniadto sa panahon sa mga propeta. So naana din na sa Old Testament ang pangutana, asa sa Old Testament? Atong tanaon, Leviticus Kapitulo 19, versikulo 18. Wow, nagiingon sa balaan nga kasulatan. 19-18, nagingon. Dili ka magpanimalos ni magbaton o pagdumot batok sa mga anak sa imong katawan, kundili inoon, higugmaon mo ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. So naa sa Old Testament. Igugmao ni mo silingan, imong isig katao, sama sa imong kogalingon, na ang gugma sa Dios, naabagyapon din eh. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 5, atong tanahon. 6:5, kay mo man ilang gingwa nga, bago naligi ko nun yung sugo ang gugma. 6:5, pag igugmaon mo si Jehovah, nga imong Dios, sa bugos mong kasing-kasing, o sa bugos mong kalag, o sa bugos mong gahom. Niya magani ni sa Old Testament. Na ang punto mo ni, nga nung gitawag siya og bag-o. Okay? Unsa may makita na to sa ubang mga libro di sa Biblia. Ikaduhang Juan, 3-4. Ato tanahon. Okay? Ikaduhang Juan. Alang niya to usap nga bag-o nagtuon sa balaang kasulatan, mo ni nga mga bersikulo ato nga gamiton. Okay? Nagingon sa ikaduhang Juan. 5. Og karon mga muyo ako kanimo sinyura dili nga daw ingon nga magsulat ako kanimog usa ka bag-ong sugo kun dili sa sugo nga ato nang nabatungan sukad pa sa sinugdan sa ato pa dugay na dining sugo sa gugma no gugma bay gisgutan ani yes versikulo 6 ngayon. Og ang gugma mao kini nga kinahanlan managawi kita usubay sa iyang mga sugo. Og ang iyang mga sugo, iyang sugo, ingon sa inyo nang nadungog sukad pa sa sinugdan. Ngun sa siya, mao kini ang kinahanlan managawi kamo diha sa gugma, sukad pa sa sinugdan. Na ang punto mo ni, kay sukad pa sa sinugdan, tama ang akong gibasa sa Leviticus 19:18. Tama ang akong gibasa sa Deuteronomy 6:5. Now, atong dungagan igsoon, unya, unsa may gisgutan aning sugo sa gugma? Kung katimuok man na, kung sinsilyuhon ni mo ang sugo sa gugma sa imong silingan, unsa man na siya? Roma Kapitulo 13, versikulo 8, niya ang pahayag sa balaan nga kasulatan. Nagingon, ayaw ka mo pag-utang sa bisan unsa, kang bisan kinsa, gawa sa paghigugmaay, ang usa sa usa, kay ang nahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan.
Versikulo 9. Unsa ni nga sugo? 9. Ang mga sugo nga nagingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, o bisan unsa pa nga sugo, kini nalangkom niining mga pulunga nga nagingon, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kogalingon. So ang gugma sa imong silingan, ma-summarize na siya. Kung imo siyang detalyahon, kung nahigugma ka sa imong silingan, ayaw siya patya. Kung nahigugma ka sa imong silingan, ayaw siya kawati. Kung nahigugma ka sa imong silingan, ayaw pagpanapaw sa sawa o bana sa imong silingan. Muning isgutan nga gugma sa atong silingan. O sumpayan ta sa pagbasa. Versikulo 10 na yun. Ang gugma dili muhimong dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Ang gugma mo'y katumanan sa kasuguan. Nakabantay mo nga nung sige na ako gamiton ang Juan 14:15 nga nag-ingon si Kristo, if you love me, keep my commandments. Naasa na pulo kasugo. Na gugma na sa tao, gugma sa Dios. Kung gugma sa Dios, ayaw pagbaton og mga kinulit nga larawan. Dili mo iyukbo ang imong kagalingon ngadto kanila. Kung nahigugma ka sa Dios. Kung nahigugma ka sa Dios, ayaw ibutang ang ngalan sa Dios sa pasipala. For example, kay kanang word nga, do not take the name of God in vain, ang Greek, ang Hebrew word ana igsuon nga duol-duol nga translation matud sa mga teologian, do not carry the name of God in vain. Kanang may iwan nga, sa ngalan ni Ginoong Hesus, patsyunta ka. Nagpasipala ka sa ngalan sa Dios. Sa ngalan sa Dios, sumbagunta ka. Nagpasipala ka sa ngalan sa Dios. Huwag ka na sang maingon nga mag-donate ka sa ngalan ni Ginoong Isos. Mabalik kanimo ang 30%. You are carrying the name of God in vain. Dawin mong gamiton ang Biblia nga wala sa basakto nga prinsipyo. So sa ato pa mga pinangga, ang gugma sa imong silingan, ayaw siya patya, ayaw siya kawati, ayaw pagbakak. Ang gugma sa imong Ginoo, ayaw pagbaton o kinulit nga larawan, dili nimo iyok mo imong kogalingon o ayaw pasipalahi ang ngalan sa Dios. O labaw sa tanan, ang pagiguma sa Dios, inunduman mo ang adlaw igpagpahulay sa pagbalaan ni ini. Unom ka adlaw, 5 minutos na bilin. Unom ka adlaw, magbuhat ka o buhaton nimo ang tanan nga buluhaton. Apan sa adlaw ikapito, mupahulay ka kung nahigugma ka ni Jesus Christ. Alang sa uban pa nga gusto makat-on sa adlaw ipapahulay, pwede ka mo mangutanan nining atong programa. Okay? Bueno, nagkasalamat niya na igsoon, no?